kuha pre. Muna tag sili dia pre. Sige. Muna na ron. Masig. Ako pa dito. Ako taga Wate Sultan. Pero kami pinagkakaroon to ba? Apa ni? Anggo. Aplo. Tara pre. Pre pre. Ah, minum itu. Balik ka to pre. Balik ka to pre. Nah, udah. Na pre, medyo lalong nito pre. Lalong nito tapita. Tay dito kan tadi ding. Bumnong itu tubig ko, bumnong itu. Oh, dapat tim yung lumah. Pwede dapat dito tapi. Hindi pre. Uy. Ini pre. Anong? Sige, dito ka dapit. Ako dari. Sinaid ako dari ron. Saan to? Dako magikisaw. Dako. Kuha ng patata eh. Ano na una na ko na. Ano ko ba? Oh no! Ini ba? Uy, pre! Pre, day! Uy! Kaman na akong tulog! Kaman na akong kasi ni pre! Kaya buwang sakit kayo! Sorry kayo! Abinaw panta! Ako ba yun?